Hi guys! Yes. Saman! Oh. So we're now going to Mactan Newtown. Oh. Wala may sun guys, pero may tag mo, init siya on niya. So, hi mo guys! Hi! Hi sa Loyo! Busy kayo mga tao sa Loyo. Di ba ko makita si Gian? Hi Gian! Ay, light ay Hindi, para live by satellite. So, muna to siya guys. It's our summer outing karong, and I hope mo kita si Mr. Sun later. Okay, sige, bye! O karon na nadyo sa Mactan Newtown. So, may breakfast so nang hapit may og Jollibee. Jollibee, bida ang saya. Unsa ang Jollibee? Bida ang saya. Da. So, manood na mi karon guys. So, watch out. Summer outing 2018. Yeah. Oh, may pag-abot nila. Hello guys, nakasud na mi og heavy bit kami sa mga hi Miss A. Hello, Mr. Sun is out. Yes, so we're happy na nanaday Sunday and welcome to Mactan Newtown. Yes, so we're going to have a fun day today for our outing. O diba? Hopefully malingaw sila sa mga paandar later. So watch out. So, masama na akong boho look. Pauso. Paandar ni Mayor. Sige, uy, kayo marag. Humot kaya akong gida, guys. Langsi. Ang humot og langsi. Shrimp na. Shrimp paste. Hindi din makita. Oh, mato siya. Colorful dahil. Yeah. So, maragmingaw pa kaayo ron guys sa Mactan Newtown. Say hey hey. Mga gwapo. Hi, mga gwapo. Uy, suplado sila sa personal. Lagi, mga gwapo suplado. So, ka-nice na sa beach, uy. B. There, my gosh. Sige. Ato na, sige. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. So, plus stars kami, guys. And we'll show you around. Bye!
naman na among program, ang party. So, maligo na mi. Yes, I'm with RJ. Hi. Yes, ang pinakasikat sa Talisay. Na naabot sa Mactan. Our reigning lechon queen. Yes. Itong Momshi, Agnes. Hello, Mayora. Yes. Si Baninay. Baninay, basa kay ba. Hi guys! Oh, di ba? Basa jud kayo, guys. So we're here now at Mactan Newtown. Summer ni or bagyo? Yung totoo, summer or bagyo? Guys, ang beach. So unya mga liko mi. Kay nindot kayo ang dagat mga guys. Awa akong luyo. Yes. So summer gapon kayo, summer feels kay init kayo ug magtampisaw ta sa dagat unya. So I'll let you see the view. There is view there is Mactan Newtown. All right. Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag. Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko. Itong liwanag sa mukha mo nababakas, itong sinag sa puso mo lumalabas. Saan ka man magpunta, lahat nakaabang, kaya smile ka lang, smile ka lang. Taas, baba, kanan, kaliwa. Yay! Nata sa dagat! Uy, dito siya sabi. Oh! Wow, bugno kayong tubig day! Guys, bugno kayong tubig! Yes! Oh, hinindot kayo! Bugno! Magsaludo na lang ko, ani. Ang init ng iyong galing. Wala pa yun, Daddy. Enjoy, joy, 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 joy. Ala ka man na, tatay. Oy, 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 oy. Enjoy, joy, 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 joy. Yan ang Pinoy. Oy, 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 oy. Ang saya, yeah. Ang saya, yeah. Ang saya, yeah. Ang saya. Taas, baba, kanan, kaliwa. Saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Taas, baba, kanan, kaliwa. Saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Nangingiti mo. Lagi no. Hi! Guys, mauli na mi. Thank you, Lord. So, I'm still alive. Funny kay guys, kay nagbanana boat me. Human, loud, na bawd kaayo. So, ang ending, nangatuwad ang mga yads. Na mga yads, na kayo na usa ka baril na tubig. O ang scratches. Na ay scratches mga yads. Pero, lingaw gihapon. Lingaw gihapon, so mo to siya among summer outing o padong na may uli kay hapon na. So, kamusta mo guys? The day is not yet. Yes, but the day is not yet over for us. Kay mag-videoke pa ang mga yads kay. Wa may trabaho ugma. So, salamat.
Wala. Kani usa na mo kauban diri, murag wa na siya na-inform sa tanang mga hitabo. So hi, follow her on her Instagram. I'll put the link below, char. Ay, put the link below, guys. Yes, and comment down. Sige. Yes, nas ba kaya mga photos siyang Instagram mga yads. mukbang da. Yes, niya mag one of our episode kay magmukbang jud me. So ikaray mo libre dai sa pagkaon dai. Oh, dai katong kuan, fire noodle challenge imukbang na to dai. Laban ka dai. Sige, so mura siya duha mukbang then spicy noodle challenge. So babi ako kaon ano. Slash. Ik- Sige, katong 4 times dai ha. Ay, naku. Ang almoranas ana dai. Lamig dai, nag-spicy noodle challenge sa dai. Mura ko gi-evolve ano. So comment down below ano din. Comment down below if go mo sa spicy noodle challenge. And don't forget to click the subscribe button. Man mo yan ana. Yan si Mayora busy kay panghipo siyang panty. Si Mayora Sara siya, ang ako ang bitbiton, you know. si Mayora busy kay hipo siya mga panty. Takan nagpanty dai. Oh. Takan kog panty, oy, dili disposable. Oh, Ibalik na ako sa what balay. is Mayora, di ba? Nakanan siya. Di, ang usa ka panty, labay na dayon. Ana, usa ka sulob, labay. Di Dumaman ba? akong panty. Oh, sa ko na adlaw. Isapaw ni. Wala ko nag-on. Dili day. Kaliwas ang darna ng panty nas gawas. Bali. Bali. Hay nako. Live. Live. Yesterday. So, nalingaw ra. Ang niapas dira nalingaw ra. Oh. Why ka-share kay late, no? Oh, wa siya i-share kay late siya day. Busy kay tong chairwoman sa Loyo day. Bag-ora jud ni siya na daog nya. Mana kag taking day? Oh. Mga kalambuan res barangay yang ma-share. Oh, so gi-challenge na ako siya in her first 100 days. What she will do in her first 100 days. So, mga taga Poblacion Oriental, comment down below. Ay, Poblacion Occidental. So, mga kabatan-unan sa Poblacion Occidental, Constellation, comment down below kung sa'y ganan ipabuhat sa inyong chairwoman. O, di ba? Hoy, dai, chairwoman, subscribe po sa akong YouTube. Abilin tong kuan, papel dito nga pirma-pirmahan. Oh, na dito. What's yung purpose na to ato? Sila, kasimba sila nila. Nagibilin na to, dai. Kamoy last? Oh my God, guys. Meron kaming problema. Ang aming attendance na bilin. Ay, wala ni Ato. Good. Si Casey, late. Half lira na siya. Oh, later na case. Si chairwoman kay Busy. Busy kay si chairwoman. Di, oy, ato na ipakuan ni William. Kataga-diri man siya ipamotor na na. So, dito. Motor si Vito. Oh, nagmotor. Wako kibaw. Wow, nga William. Sige guys, bye. Ikaw ang sunshine ko. Ikaw ang sunshine ko.